Hi guys! So, nabot na dito guys, gikan sa eskwelahan. And then, karon luto sa mi guys. Kahapon, nangumpra man ko og lamas. Katong carrots, nili, luya. So, katoy, kaya plano ko guys, nama at Sara. So, mo na ni guys, ang sobra na ni guys, kaya wala pa may kahulam o bangguran. Di mo kitag bangkuran. Na ang bangkuran, no di ara. Mana ni siya og pupos, guys. So di ara guys, ready na ang ato ang carrots and pepper. Asa man atong luya aday? Hala, daghana pa sa luya aday. Asa man luya aday? Hala, ang luya biya mo ay pinaka-important day nga sangkap day para nako. For me. May pa wala na hindi mo banggura? Bako ay banggurong. Lisod mo siya banggurong kaya di man siya kanang dako niya. Wala na ba tayo ahos? So, magluto na ta guys. So, lera nga to ang kalan. Butane. Mag-butane man ta guys. Kagabiin naman, oy. Niya. Mapasa tingay tayo kahoy. Asa man tong kawa? Day. Ay, ara pa hulam. Ara tong kawa guys. Kawa. Punya itong ring light. Dakpan yung alis kalayo. Hindi mo, masabot ko na. Day na, andam na tanan sangkap, day be. Ha? Mali siya ay. Kuba. Talawat eh. Wait, Ben, ready na tanan mong sangkap, day. Ipapasa na, day. Itong mantika. Itong patis. Ang suka. Hala, wala lagi patis. Yan, suka na, tay. Suka. Nagpalit mo ko ato, day. Ano, ang suka is very important na mga sangkap sa ating lutuin ngayon. O, bili na tayo ng iba, day. Kasi may naipira, diha, day. Pahulamin muna, day. Baro muna ng pira, day, bi. Pira, day. Pahulaman sa pira, day. Sibutan na nato itong mantika. Kinauga na ang ato ang kaha. Yan, ang ahos, day, bi. Ahos, day. Day, kino, nag-vlog bi ako, day. Luwi ka kit sa itong ahos, no? Ulang gini itong mga sangkap, guys. Mamaungo na lang gini, guys, no? Nato na lang ni guys. Hindi naman ko ni baligya, guys. Buwara man yung kaonon, guys. Isunod ano yan. Nadi suka din. Isunod ano, guys. Carrots, guys. Tidagpuro ba na? Hindi lang. Naghigasan naman ka, ha? Ay, wala pa yung hugas. So, hihugasan pa ang carrots, guys. Hindi pa hinaya ng ato ang kalan. Itong ahos, 30. Gamaya na sa itong ahos. Tama na itong pagkapalita gahapon, guys. Wala man dito na kompleto. Okay, so here, carrots and bell pepper. Gisago na lang ni. Ngit-ngit kayo ni guys, hala. Video-video lang ta ni guys. Ganahan taman guys. Ini ato ko video-video ko guys. Gana-gana ra. Seperti gaya buyag no? Hasal. Ayan, video-video guys. Guman panig video guys. Edit ko dun ni. Ayan man kayo. Nagbukan ting trabaho guys. Ay, natakalugor. Edit. Nat lang ko post man yung video hapon guys. Plus atong nagluto mi og ato nagluto spaghetti. Daghan ko kayo sa video guys. Pakait ato mo sunod-sunod na food. May pag mag-live na lang guys, no? Pero ang live man gulay man na siya, no? If ever ma-monetize ito sa in-stream ads, lahi man ang lahi ang
ng long form videos, lahi siya. Lahi ko ang live. Or consider baka na siya ang long form videos ang nag-trend. You can be live. So, mistake ka nibutan ng direct mo lang butan. Apag ani vlog ani Facebook mo latay. Background. Dito sa una guys, ang YouTube. Muna dito ako ang nabawaan. Kailangan lang itong mga tutorial ko. Sa Facebook, na ako yung Facebook page ako daan mamacho. I-create ko na ko. Pero hindi ko kiwag. Unsa to, pero wala pa sa ito. Mauso ko nga. Kato bitawang i-on ang professional mode sa personal account. Imo lang ito na ko siya guys. Page. Imo na ko sa Mama Jo YouTube channel. Isa na po magpo-on. Kung saan na po itong page. Day, ang luya, day. Aman. Ano pa nila kung kayo na itong ring light guys. Ang kapayas niya mismo, day. Igasa na niya, day. Itong luya, guys. Itong gamaya, ragi, pod. Abi ng kapayas, day. Ulang niya, guys. Sa una, guys. Aluto naman ko ang ligot. Isip na wala na dito kasi may luto-luto. Kalimot na ta. Walang silang baboy ay. Kalimit ah. Huwag lang na ta, sis. Mabukla mo guys eh. Mabukla na ito luto guys. Abas na makakon iniguman. Tama na siya. Daghan pa kayo ni guys. Mabitong guys nga. Rich po o. Mga lamas aning atsara kay. Daghan na papayas di ato si Lulu. Adobo raman to ni Elmer or isalba. Nindot ni siyang atsara kay ma-preserve man ni. Pwede na nato. Matay sudaan. Rambot ng gulay. Agtan ba ni dugay nga. Nami man ni kilaw-kilawon. Nagamay rin dito ang kuan guys. Carrots. Sili. Tara guys, ito ana ni butangan o patis. Banaon lang gid nato guys. Ini ko guys, ini tutorial ha. Sharing lang din. Just sharing lang gid kung yun sa nako pagluto. Ako ang Sarah lang dahil paagi guys. Pero long time ago naging ko nakaluto og atsara guys. Kung panahon po to sa pinamungahan. Hindi man aning patis. Suka na ko tingali ni guys. Surot na tingali nyo. Ihol. Suka to suka inday. And then ang brown sugar. Sugaran na siya. Mura mo ko siya sweet and sour. Timpla ani mura sweet and sour. Subtang na to suka. Nanangaon na ito mga mga mata. Gigigiyat. Day, dong. Slow mo tayo. Actually, this is not up. So, daan, day. Ano na siya? Mga salad ba? Tizer ba di? Or saan niya? Mana na panihapon. Pero, sa una, hindi na mong sudaan. Sa mga dato, dili. Mahal, di kayo ni. Biligya sa kuan ay. Nagamay kayo nga kuan. Nindot po itong pagkaluto. Ito mau maura man ni. Pagkaman, ano natin magic sarap? Nas kasasin. Wala, marang lagi siya na. Dapat crispy-hon man ni. Ano man yung nilata? Lagi kumutan magasin. Ito na toyo nga. Ito tag-asin para mag-check crispy. Ito man tingin tubig, oy. Ito ka niya. Marinit. Ito ano na. Lama ko luto ka mo ba niya? Wala ko dito. Magtanaw tayo lagi kong video ganina.
tutorial ni mo po tabi ni kalangan wait kita tanaw tubig mahuman nagbo patag subay wala mo naglungag rebe Ada lang ba? tanganin na to sa bawde sa kabasulan rebe ete hello guys namurag naluto na dyan ni guys naluto na ang ato ang atsara atong kilawan nami lah pa extra so alright diara ang ato ang atsara nagi maumaora ni. So, daghan kayong salamat sa panunood. Manihapon na mi guys. Kay moon lang ni mong sudaan ni guys. Dami man ni siya guys. Imog sudaan.